Giawhag sa DENR ang katawhan na hangopon ang sustainable tourism practices aron mapugngan ang pagkadaot sa kalikupan tungod sa climate change. Matod ni DENR Provincial Director Viernov Grefalde, ang sektor sa turismo ang usa sa labing maapektuhan kung himpit na madaot ang kalikupan. Tourism being heavily reliant on natural resources and the environment is intricately linked to climate patterns. We must prioritize sustainable practices in tourism industry. Engage in reforestation programs and initiatives to educate tourists about the importance of sustainable travel and encourage them to make environmentally conscious choice. Nanawagan si Grefalde niini atol sa Environment Forum sa Rotary District 3860. Matod sa climate expert na si Engineer Ludwig Federigan, dakong hulga sa coastal tourism sa probinsya ang pagkadaot sa mga coral reef, ocean acidification ug pagtaas sa temperatura sa dagat nga bunga gihapon sa climate change. These climate-related events will threaten not only the famous Apo Island, which is known for diving, but will include more than 200 species of fish found in the waters here in Dumaguete. Gimug nga ang Maong Climate Forum aron mapahingusgan ang advokasya alang sa pagproteher sa kinaiyahan. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lamotan sa PIA alang sa MBCV.